Ayo, Gibay! Gibay! Ayo, Gibay! Asa man tawanan ni? Wala naman ko ginasipot eh. Karong human ko niya ginani. Ako na lang na ko niya akong gidala. Grabe ni Gibay. Lagi pasagdaan na lang ko. Oh? Laro na kaayo. Di na gyud matago. Bisag mahiyak. Di na ma... Akong mga silingan magsige naging uy, lang sa kabuntis ka? Magmudili ko nga, klaro naman. Sabi yun is Gibay, bab. Human ko niya inani, wala yun siya panahon sa ko, gibinuangan, maguro ka rin tawhanan eh. Gibay! May mas maayo, idimanda na ko ning tawhanan eh. Iyo, guro ko panagutan na ning tawhanan ni ba? Dimandahon ko ni, kasuhan ko ning bataan eh. Hey! Iyo! Gibay! Gibay! Ano ni ano yung mga kadere? Maunsan mo kay Gibay? Wala kay panahon sa kuha. Ano ni ano yung mga kadere? Alang magdili kumuanhin, no? Nga wala naman ko ni maginaadto. Saan naman ka, uy? Wala naman kay panahon sa kuha. Ay, si Baba, yung tingog ba? Nas mama rin sulod. Nasaan tindira? Ay, si Kuan ba? Pag ulaw-ulaw. Nanawa gud, dako na kay kunti, dili na. Saan man ka, wala na kay. Balik sa itos balay, at tuon na tayo kaunya dito. Ikaw Ikaw mo, makakay mo mama niya. Ay, si... Bani mo ba? Si Kuan ba? Giing na nabiati ka ha, nga di ka magsigaan ni Jerry. Kagustuhan, manggihapon mo lang hitabo sa imo ha. Banog, nagsakit niya, magdungag-dungag pa ka sa akong mga problema. Daghan ba yung una-una ron? Sige, gustuhan. Mahitabo ba rin nanig dili ka mamugos? Naman ka nga, tarunga po ko. Human sa tanan na imong gibuhat, inanion lang ko nimo. O mo kay batasan ng pagkatao. Saan mo pag-una-una sa imong utok? Dili pa ko ready ana ba? Ano imo makupugson nga? Dako pa kay kog pangandoy sa kong kinabuhi niya imo kong hadlangan. Dili pa ko ready ana ba? Pag makabalo sila mama ana sila papa. Basig makalayas ko diri sa balay, diri sa kuan na baryo nato. Ayaw sa kuan be kanang ay sig tago isa na ba? Sangukan mo eh. Sabi ka nang kuan nang nakay mga kuan iyaan sa mga lagyo nga lugar o sa mga lain nga lugar. Kuan sa dito be kanang dito lang sa puyo. Panalip di sa ko kay ug makabalo sila mama sila papa nga nana kay gidala-dala dias imong tiyan. Sigurado dako kayo palayason ko. Di pa ko kaako ana ba kay wa pa ko'y trabaho. Ako ko mag-eskwela ba. Sa? Kawa ko'y batasan nimo. Yun sa nimo pag huna-huna. Karon nun nga ako yun mag-adjust sa imong batasan. Nga nainanin ako nabuntis ko imo kong pataguan nga imong maning sala ato ning gikuan ba ato ning kasabutan niya karon dayon imo kong lakon-lakon kay pataguon sa kunimo. Kapag ka mugnaw nimo kahilas ko nimo. Ako mag-adjust nimo ron. Ako magtagu-taguan eh. Nga buntis na ko nimo, gibuntis ko nimo. Bagaan ni mugnaw ngoy. Yun sa imong pagbalanse asay mong utok. Buntis si Asli. Na, amahan si Gibhard. Lami. Ba na pasaga drag ko ah. Gani. Tara ingnon nato sila anting buntis ko. Manang pabi ay ko. Saba ba kanang baba nimo pataka. Ito Si saba mo na imo haron imong ingnon ako imong saba ron. Wa nimo batasan ka baga nimo gnaw-no man nimo ginani. Basig ka mo kay batasan ha. Uli mo inan. Mura kag okay batasan ha. baba nimo. Tawagan ko na imong mama ron. Mura mo kag baga nimo gnaw uy. Makabalo lang nila sila. Ay nagyo pakita sa kuha. Uli lang ito. Naon sa ka Gibhard nga ano inana man ka. Karon nga inanin ako imo na kong Dili pa Sa karon wilit ang tamang naman lang panahon ba. imo naman lang ko ituklod-tuklod. Sana ako kaunang Tanawa gud na akong itsurag maka. kaunang eh. Mura maka- Karon ka imo na kong inadayo na makay kag karon di boy di man pare sauna lahi ra kay ka sauna ba? Ay, sabot Sauna sa ha, sauna nga wala pa ko nabuntis oh. Palangga kay ko nimo. Mahugaw ko imo kung Naa na tadiha, imasangan ko naa na nimo. tadiha. Gutomon ko imo kung hungitan pagkaon tagaan tanimo ko. Naa na kay tadiha, naa na. Sudlayan pa ta karon. Isawilik na lang ko nimo imo na kong i-chapwera nga nainanin ako. Kung di ko makahuman, basta may ipakaon ako. Bakit ikaw? Kamas na ng anak nato. Na. Bilas kay ka. Pagka ikignaw way kay Baba batasan. nimo ba? Ay sige. Ay ko ginanaarib kay karon nainanin ako. Imo na ko inanaon wala na kay wa kay respeto sa kuwa. Ug makabalo ako mga igsuon mga iyan ako. Say, Sa kinahanglan mo kabalo istorya din imong tinuod diha nga nainani. Ingon ani ko magyapon na. Sa imong gusto mahimo na ko ni wala ka. Tinaniari ba? Te. Di ka maulaw sa mga kinikanan ako. Ano maulaw man ko, Deb? Ano maulaw man ko?
Makasabot ra man na sila. Kasi makasabot nagpaundangon tong eskwela. Palayason ko diri. Mo na imong ginauna, imong kaugalingon ang imong ginauna, ang ako wa ko nimo Kini akong ginauna. giwana para ni sa tuwang duha. Makahuman ko di natay mapuy-an natay mapakaon sa Unsay gusto nimo niya? Gusto nimo karon magtago-tago ko dito ko sa kong auntie. ayo lang na sa ko ni. pakita ba. Kita sa mong kante. Ayo, ba. Ay, ato tiga ba na? Dili lagi ko bukan lagi ko to. Tangan ba. Mura mag Sunod ha, basta ingnan kay ka nga dili ka maato balay, dili ka maana. Ikaw magpasagad ra kag unyag na mga bisita dito, ha? Basta dili kay kaingnan nga di ka maato balay, ayo atog balay. Unya mga bisita diha, maulawan ko. muna mo ay kaulaw ko nimo ron. Udi man sa ingon niya ikaulaw, ang ato alang nga atong ikuan unsay moabot sa kuan ba? Kay batasan. Future Future sa sa bata mga ba ang atong giuna-una. Sa magkanga. Andiya. Bisag na yung mga bisita mo ato ka na yung mga kuan. Tuon pug respeto ba? Respeto man ko gibahid niya unsaon man ako ni. Respetuhon nimo nang mukalit kag dasmagdas na yung mga tao nyag na sila. Nabi sila mamag sila papa diha. Pagbigyan ta karon, pagbigyan ta ka pero Ika. una-una ah. Sunod dapat tadi kay ka ba atong ay ayo atong balay mo ato ra ko dito sa boarding house. Ayo Una-una ha. Pagbigyan ta karon. Pero ayaw pag mahiabot sa panahon, idemanda ta ka. Idemanda ta ka Basta rin. kaya Idemanda ta ka. balay. Hmm? Demanda ta ka. nga, basta Demanda di kay ta ka. ka kuan sultian nga di ka atong balay, di ka Kasuhan ta atong kang balay buwan, ha. kasuhan ta ka. Apason ra ti ka dito, dalan ra ti ka kuan. Wala ka dira. Una gibart. Idemanda ta ka. Karon dayon. Karon dayon. Ulak. Karon dayon. Ayaw ayaw. So, what's up mga gatang no? So, bali mag-shoutout meron din sa nagpa-shoutout. Then, shoutout kang Ria Mimopan, ang gwapa ug astig nga rider sa Malita, Davao Occidental. So, kuyaw ba yung kainin sa mo banking guys? Ria, shoutout. Og salamat sa pag-suporta. And shoutout na rin kay sa sticker graph. Stick graph. Okay, so dito may nagpahimo of fleet number, temporary fleet number sa motor. So shout out diyan sa inyo agaw. Gusto mo magpa-sticker, bisita lang ninyo ilang kuan sa Bansalan, Davao del Sur. And og shout out kay Ernaline Mokoy from Morares, Coronadal South, Cotabato. Og shout out kay Nonoy Eduardo Jr. Oh, shout out kay Ana Iscanyas, kay Berlita Montini Ramos, Ella yang ng Davao City, shout out kay Elvira Sumaling, shout out kay Celso Benitez, shout out Nestor Sardido, Rins Bistag, shout out kay Nonoy Eduardo Jr., shout out din kay Angelica Channel from Bansalan, Davao del Sur. So, hi ma'am. And kay Dixter Mini Vlog, kang Elsis Isabella's Vlog, kay Perilyn Balungag Mariano, shoutout kay DJ Ryan Tisoy TV, shoutout sa Tabligan by Nurse TV, pag-support sa ang YouTube channel from DJ Ryan Tisoy. And kay Yugim, shoutout kay Boost George TV, so pag-support sa ilang YouTube channel guys, Boost George TV. And then kang Bad Steven, shoutout. Og Down TV, shoutout kay Vicente Vida, shoutout. Then shoutout kay Mr. Williard Channel, pag-support sa yung YouTube channel. And shoutout kay okay, YouTube no. And kana lang guys, ay kalayong ikaw dong ay shoutout dong. Oh, shut up. Ay kalimot sa pag-follow sa among Facebook page o pag-subscribe sa among YouTube channel. o kana lang. Salamat.